Nini nga tungura atong tukion karon ang may tungod sa tithing, cheerful giving, sacrificial giving, unsa gid kana sila. Tungod kay daghan pagid kaayo ang mga magdebate ni ana kun mohatag ba ang katawhan karon present time ni anang gitawag og tithe or ikapulo. Pero before that, hello everyone, welcome once again to LV Amor Cares, and this is your friendly channel, no? And this is your friend Lou Amor, no? So, without further ado, atong hisgutan ka na. Atong subayon pagbalik ang kasaysayan may tungod ni anang tithing, no? History way back sa Old Testament times, no? So, atong hinumduman nga si Abraham sa Genesis 14:20, naghatag siya og tithe, ikapulo. Tithe simply means 10%, no? 10%. Mihatag si Abraham og sa iyang ikapulo, mga spoils mga ganito gikan sa gira, no? Ang spoils ato mo yung gihatag kang gi-offer kang Melchizedek, King of Salem, King of Peace, no? So, whatever, dili na tutukion kung kinsa kana si Melchizedek, pero daghan ang nagtuo nga si Jesus Christ kana. So, mo na siya, no? Mihatag siya dito, pero one-time event na to. One-time event nga mihatag si Abraham og 10% nga tukang Melchizedek. After mga pipila ka bulan, wala na sad. Kato ra gyud, no? One time ra gyud. One time event or one time occasion nga mihatag siya ikapulo ngadto kang Melchizedek, no? Genesis 14:20. So, ato yung tukion ang Bible ani, mag-Bible kita, no? And then sa Numbers chapter 18 verses 21 to 28, anaa diha ang kasuguan sa Ginoo ngadto sa mga katawhan, no? Gigipanguluhan ni Moses. Moses led the Israelites, no? Israelites. So, gimanduan sila sa Dios nga mohatag og ikapulo sa Numbers chapter 18 verses 21 to 28. Pero yearly kana. Murag ila ang festival, no? Festival nila. Doon na sila yearly festival, and then giingnan sila nga ang inyong farm produce, farm, ato nang klaruhon, agricultural produce. So, fruits, vegetables, mga kaning sa ilang mga barley, sa ilang mga wheat, sa ilang mga mananap, no? Mga lamb, unsa pa na diha. Ang 10% niya na ilang adto sa ilang meeting place og ilang itapo kana dito 10% sa ilang income. And ato nang hinumduman nga ang require nga mohatag og 10% or sa tithe sa ilang annual festival, farmers, walay labot ang mga carpenter, walay labot ang mga fishermen, walay labot ang uban pa nga mga kabuhian, no? Farmer lamang. Tungod tingali kana kay Israel is an agricultural land, no? So mao kana ang uban nga mga occupation wala gi-appeal sa Ginoo. Farm ragyod, no? Farming, mao na nga 1 year rasad to, annual festival nila. Mabasa ka na sa Numbers 18 verses 20 to 28, 21 to 28, no? Ato lang tan-aw ng ato mga Bible ni ana. And then ang ikatulo nga kasuguan sa tithe and tithing sa Old Testament kanang Levitical law. Levitical law nga popular kay na Malachi 3:10. Mao kana gigamit karon sa mga prosperity gospel nga mga churches. Kanang mga mega churches, kalagmitan mo na gigamit Malachi 3:10. Kay kuno kung dili muhatag sa ilang 10%, tungluhon sila o muhatag sila na ay blessing. No? So tinuod man na sa Malachi 3:10, pero susihon nato ang background ni ana kay kanang Bible god ibakukang man nato. Background, no? Kinsa, unsa, kanusa, ngano, unsa, mga inana no bakukang. So kana siya Levitical law kana siya nga mohatag og tithe ang mga children of Israel, ang 11 tribes ngadto sa house of Levite. Kay kana kung
Levite mo na siya ilaang high priest. Unya wala gina sila tagaig inheritance sa Ginoo sa Utah sa Israel. Wala na sila gi-appeal katurang 11, no? 11 except sa Levi. So mo na ngaginan sila nga muhatag mo sa inyong ikapulo sa inyong farm produce dito sa templo aron dunay makaon ang ang priest, bali ang Levi, ang tribe of Levi, no? So muna sila aron masuportahan ang tribe of Levi, patagaan ang 11 tribes of 10% kada pamilya sa ila ang income dito sa templo aron mabuhi ang mga Levita, no? Hantod karon inana gyapon ang gibuhat sa mga taga-Israel. Matud pa sa amo ang suod nga 12 years sa Israel, diya inana gina sila, muhatag gina sila sa synagogue, no? O temple og ila ang farm produce aron dunay makaon didto ang mga Levite, no? Ug ngano po nang mangutana nya kamo nga nganong Levite ra man gyud? Well, atong minungduman nga katubitong gagama og calf, golden calf sa Mount Sinai, correct me if I'm wrong, Sinai or Mount Moriah. Ang tribe of Levi lang ang wala mo appeal paggama sa graven image kadtong golden calf. Mauna nga gipili sila sa Dios nga sila mo'y mahimong priest. So muna history ni anak. So muna siya ang lintunganay sa Malakay 3:10 nga ang gingon sa Ginoo nga sa 11 tribes ug dili mo muhatag dito sa my house, house of the Lord, para dunay ikasupport sa tribe of Levi, tungluhon ko kamo. Kung maghatag kamo, panalanginan ko kamo. So, mo kana no ang Malakay 3:10. Munay background ni anak. Now, ari kita karon sa ato ang panahon. Church, age. We are the church, no? Church. Namugna ang church after na sa death, burial, resurrection ni Jesus Christ. So, gani, one of the mysteries, we are the bride of Christ. Kita mo bride ni Christ, no? Karon ang pangutana, kadaghang mangyud ang magkuan bitaw anak. Muhatag ba ang church ni anang tithe kanang 10%? Kay 10% is tithe. Tithe is 10%, no? So, either way. Muhatag ba ang church og 10% gyud sa ilang local church, no? Gani karon ra pud ko makasabot niini, ug wa ko mo basa gyud og Bible nga tinuod gyud gamitan og bakukang. Di ko kay balo nga kanang tithe para ra na siya sa Israel. Akong usbon, ang tithe and tithing exclusively for Israel. Physical dealing manggod ang sa Ginoo niha mahitungod sa Israel. Ang church is spiritual, no? Spiritual. Ngano man kana, so Old Testament kana nga kasuguan under Mosaic law, no? Under ni Moses. Nakaroon kita sa church under bata ni Moses? Dili. We are no longer under the law, but under grace. Grace period kita karon, wala na ng law. Dili na ta ubos sa bondage sa Mosaic law. Oh, pila ka buok nang iya ang law diha? 600 kapin mo nang ang kuan sa Ginoo nga maglisod mong tuman kay masipyat mo ko sa tanan nga kasuguan ako nakalapas gid mo. So mao na nga iyang gi-reconcile after his death, burial and resurrection ang church kadtong tanan nga doon naging complete transformation gikan sa repentance, magrepent and then mutuo sa death, burial, resurrection ni Jesus Christ are the church, no? Believers, mauna ka na. So, unsa may nasulat diha sa mga balasahon ni Paul may tungod sa paghatag. Si Paul wala mag-mention og tithe and tithing. Wala na niya gi-mention because kay balo siya nagiingnan siya sa Ginoo nga you go to the Gentiles. Ayaw diri sa Israel. Kay sila na ana ang uban nga mga apostles, silang John, silang Peter, silang Matthew, si Mark, ilaan na sila sa Israel. Ikaw adto ka sa Gentiles, no? Muna nga ang uban churches, ang ilang giisip nga apostle si Paul para sa church. Our apostle Paul, ang giingon niya, dili na ta ni anang tithe and tithing upon cheerful giving.
cheerful giving. Sacrificially, we have to give generously. Generous, cheerful, sacrificial giving, mao kanay sa New Testament church. Dili na ta require nga mo hatag og 10%. If we can give more, much better, because ang grace is dako siya scope kaysa law. Ang grace, dako kay ng grace. So, ang gi-emphasize ni Paul nga dapat generous kita sa atong giving. Ug ang mga Israel 10% ang ilaang maximum nila 10%. Ang sa church 10% minimum. Minimum. No, so pero wala gid na siya mag require na mauna nga percentage, no? Ang ilang giingon, give cheerfully because God loves a cheerful giver. We can give 1,500 o uban pa dili lamang kay sa church, uban pa nga mga in need kanatong pagtabang sa tuig kaingon. That is cheerful giving, no? So maot man gud na nga patagaon ta nya pero pinugos o dili na cheerful giving. God might bless the money but not the giver. So ingon na ang gusto sa Ginoo nga ang paghatag gud nato to be generous, kano sacrificial giving, attitude of the heart because spiritual man kita. Spiritual dealing ang iyang gihatag kanato. So sa heart gina niya magbase, attitude of the heart. Kanagong paghatag, it is the how we give. Dili kay maunay atong kuanon gyud, no? It's the attitude of the heart. Malipayon mata nga mihatag. Ug magbagulbol ta ayo hatag kay wala tay blessing ni anak, no? So mao kana siya. Katong giingon ni kanang kalagmitan ang ilang i-rebuttal gyud katong byuda nga 100% ang gihatag. Wala to mag-mention o patagaon gitag 100%, no, wala. Ang tirada ni Jesus Christ ato ang mga Fariseo, mga Pharisee nga kusog mo daog sa mga byuda nga hatag gyud mo 10% unsa na diha inanana. So gi-compare ni Jesus Christ nga kana bang tanawa ni mga tawhana sila nga mooy nag kanibang sila man gusto mooy haringgangis sa panahon niadto, makabuot sila kung sa ilang gusto. So ang ilang gi-impose nga 10% sa mga pobre in taong byuda, sila nga mga daghang kwarta o gamay ra, di ba unsa may ingon ni Jesus Christ, ang ilang gihatag murag tipik ra silang kinitaan, kung dili kari nga byuda ilang gipugos hinghatag og 100%, no? So mo kanay gi-drive ni Jesus Christ. Dili ingon nga kuan, wala gani siya magkuan og tight, no? Although Jesus Christ was under the law, kaya wala pa man siya mamatay ato, no? After his death, diha na ang grace period. Pero before his death, Israel gina, no? Israel. Matthew, explicit na siya for the Jewish people. Kanang Matthew, dili na siya applicable nato sa church. Ang ato sa church, kanang mga sinulat ni Paul, from Romans to Philemon, no? Ang uban ni ana, general epistle, double application, pwede sa Jew, pwede sa church, no? So ato na lang tan-awon og applicable ba. Kanang 10% tithe dili na applicable sa church, kay iya ana sa Israel, iya ana sa Jewish people. Ang ato that grace may abound, mo na giingon ni Paul, pwede mo hatag-tag 10%, 20, 30, depende sa ato sa blessing nga gihatag sa Ginoo, no? Kung gi-bless ta niya og 1 million, ay pupugin na nga mohatag rotag 100 pesos. Bali pong pagka kuan po na. Let us be generous, no? So, sa akin gingon cheerful giving, not grudgingly but cheerfully, no? So, let us be generous sa atong giving. Sa atong isig kaingon, nagkalisod-lisod between life and death kana sila, wa atong tabangan. No? Ingon ana. So, magtinabangay ang gi-drive ni Paul. Ang iyang isang gikuan, ang attitude of the heart. No, attitude of the heart, dili kay pilay ihatag kung dili sa kasing-kasing lang, no? Kasing-kasing lang. Munay giingon diha nga mugawas man gyud na
sa kasing-kasing. Kung pangayuan ta, magbagulbol, o dili na siya triple giving grudgingly, no? So, muna, personally, I give kanang malipayon jud kong muhatag. O gipugos ko nga, oy, Lidilo, 500 imo, ikaw so and so, 1,000 imo, that is not triple giving, that is murag dictatorial. Dictatorial, no? So, mao kana tingali na lamdagan na kita nga kanang tithing para na sa Israel sa Old Testament. Wala tay labot anang Malakay 3:10 kay mura man nagigamang kapital, no? And then ang atua cheerful giving, generous, sacrificial giving, no? More on spiritual ang atua. Ang Israel physical ang dealing ni ana. Hangtod gani karon physical man ang dealing sa Ginoo ni anang Israel. Kabantay mo og dunay gubat nga apilan. Daog gina sila. Kay ang dealing sa Ginoo nila physical. Iya na ganing restore ang Israel, no? So, mao na kana siya. Israel became a nation again May 14, 1948. Muna giingon sa Matthew 24 nga, we are the generation that shall not come to pass. Oh, we have seen the fig tree blooming again. It pertains to Israel, no? So, forget about 10% tithing, iyaana sa Israel, kaning atua, generous giving, sacrificial giving, with a cheerful heart. So, I hope nga nalamdagan kita tanan ni ana. So, mao kana siya, no? Dili ta makabasa og tithe diha sa New Testament, not once. Dili ka kabasa diha. Ang naa diha giving. Kanang tithe sa Levitical order kana siya, sa Numbers, sa Deuteronomy, Abrahamic life or era. So, mauna, no? So, I hope okay kaayo ang tanan o nalamdagan na mo ni anang tithe and tithing, no? So, have a good and godly day, everyone, and please remember, if the going gets rough and tough, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. For by grace we are saved through faith, not of works. Faith alone, no? Lest anyone should boast. Dita kapanghambog sa itong kaluwasan, grasya rin na, no? Grasya rin na. Di kita kapanghambog kong, butan ko munang maluwas ko. No. Walay ingon anak. Grace, faith, no? Sa atong faith, mo produce na siya good works. Mo produce na o good works. So, ingon anak. And so, if you like the content of this channel, this video, let us love one another. Dili ko maghipokrita. If you like the content, feel free to click the word subscribe. Feel free. Di po na ko pugson. Di po mo ganahan. Wala po, no? So, and please like and write down your comment below this video. Salamat kayo. Please remember, Lou Amor loves you all. To God be the glory, no? Bye-bye hangtod sa sunod mga palangga. Take care.